Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya og pasalamat sa ato nga mga mag-uuma og mga mananagat. Ako pong pasalamat kay kagahapon ato manggihimo ang prosesyon agi og pagsaulog sa atong ika-75 katuig nga pagka lokal nga simbahan ug ingon man usab opening aron atong saulogon sulod sa January 27, 2026 hangtod sa January 27, 2027. Usa ka tuig manggod ang pagsaulog nato sa ato nga jubilee niining atong kasaulugan sa ika-75 ka tuig sa pagka lokal nga simbahan sa Osamis. Busa salamat mga kaparian, mga madre, salamat sa mga eskwelahan nga misalmot, salamat mga katawhan sa Dios nga miapil o gipakita sa ilang pagtuo. Salamat usab sa tanan nga mga organisasyon, mga pulisman, mga uban pa nga mga ahensya sa gobyerno nga mitabang aron hapsay o mamahimo gayod nga mainindot ang atong kasaulugan. Ako ding belated birthday greetings ngadto ni Father Rolly Lagada nga gasaulog kagahapon sa iyang ika-46 nga birthday ngadto ni Father Rolly Lagada, ang kura paroko sa St. John the Baptist Parish. Belated happy birthday. Ang ato karong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Usay kay gayon ni ana si Jesus nanudlo didto sa daplin sa lanaw sa Galilea. Hilabihan kadaghan sa mga tawo nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang katawhan nagbarog didto sa lapyahan. Nagtudlo siya kanila sa daghang mga butang pinagi sa mga sambingay. Kini usa sa iyang gitudlo kanila. Pamati kamo. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Samtang nagsabod siya, may mga binhi nga nahulog sa daplin sa agianan ug niabot ang mga langgam o gipanuka kini. Ang ubang binhi nahulog sa yuta nga batuon ug tungod kay mabaw raman ang yuta niini, dali ra kining miturok. Apan sa dihang nainita na kini pag-ayo sa adlaw, nalaos kini. Ug kay wala man makagamot pag-ayo, nalaya. Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga sampinit. Unya mitubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Tungod niini wala sila makapanguhay. Apan may mga binhi nga nahulog sa maong yuta ug miturok, mitubo ug nanguhay. May mga nanguhay og tagkatluan, ang uban tagkauman, ug ang uban taggatos. Unya mingon si Jesus, kung duna kamoy dalunggan, pamati kamo. Sa nag-inusara na si Jesus, pipila ni adtong nakabati sa iyang pagpanudlo, miduol kaniya uban sa napulog duha ka tinun-an, ug mihangyo kaniya paghatag og katin-awan niadtong maong sambingay. Si Jesus mitubag, gipadayag na sa Dios kaninyo ang mga tinago sa iyang gingharian. Apan alang sa uban ang kamatuoran gipadayag pinagi sa mga sambingay aron bisan pa sila magtan-aw dili sila makakita ug bisag mamati sila dili sila makasabot kay tingali unyag mamalik sila sa Dios ug pasayloon niya sila. Unya nangutana si Jesus kanila, wala ba kamo makasabot sa sambingay? Unsaon man ninyo pagkasabot sa ubang sambingay? Ang gisabod sa magpupugas mao ang mensahe sa Dios. Usahay ang mensahe mahulog sa agianan. Kining mga tawhana makadungog niini, apan sa pagkadungog nila niini, moabot si Satanas ug musakmit sa mensahe nga gipugas diha kanila. Ang ubang tawo sama sa mga binhi nga nahulog sa yutang batuon. Sa pagkadungog nila sa mensahe, mudawat dayon sila niini sa dakong kahinangop. Apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila mupadayon. Tungod niini, pag-abot sa mga kalisdanan sa mga paglutos tungod sa mensahe, mobiya sila dayon. Ang uban usab nga mga tawo sama sa binhi
nga gipugas sa dapit sa mga sampinit. Mao kini sila ang nakadungog sa mensahe apan ang mga kabalaka nining kinabuhia, ang gugma sa bahandi ug ang nagkalain-laing matang sa mga pangandoy muaong og mulumos sa mensahe. Busa dili sila makapamunga apan ang uban mga tao sama sa mga binhi nga gipugas sa mauyong yuta, makadungog sila sa mensahe, mudawat niini og mamunga. Ang uban tagkatluan, ang uban tagkanuman, ug ang uban taggatos. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, nindot kay nga atong ebanghelyo karon og kini ga pasabot bahin sa pulong sa Dios. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ug ang nagpugas niini mao gayud ang atong Ginoo. Ug gihimo tingaling instrumento ang mga kaparian, mga madre, ang uban nga mga katawhan nga gadala sa pulong sa Dios. Pero ang importante gayud sa atong pagsabwag, sa atong paghatag sa pulong sa Dios, mao gayud ang testimony of our life. Kana bitang atong lifestyle ba, ang atong gipuy-an, mao gayud ang pulong sa Dios. Sakon ang gikaingon, ang binhi mao ang pulong sa Dios. O tungod kay kini mauman ang pulong sa Dios, importante unta kaayo nga kini mutubo sa tong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Dugay naman ta nga mga Katoliko, dugay naman tingalita nga nakadungog sa pulong sa Dios. Dugay naman tingalita nga gasigig simba ug dina sa santos nga misa ana man gyud ang pagbasa sa pulong sa Dios. Pero ato ba kining gipuy-an? Importante kayo kini nga ang pulong sa Dios ato gayud nga mapuy-an. Kay mao man bitaw ang una nga gihatag og ehemplo sa atong Ginoo, mao man nga adunay pulong sa Dios nga niabot o nasabwag didto sa agianan. O tungod lagi kay kining anaaman sa agianan, tunob-tunuban kini og dali ra kaayo nga namatay. Busa importante nga kining ato untang patubuon gayud ang pulong sa Dios diha sa tong kinabuhi. Ang agianan god kun agianan matunob-tunuban unya dili gyud mo gitib o dili gyud motubo mo na nga ang pulong sa Dios anugon lang kaayo. Usahay pod ang pulong sa Dios mo abot pod mahulog sa yutang batuon. Tinuod ang ipasabot kini nga adunay uban nga mga tao nga mudawat dayon sa dakong kahinangop sa maong pulong sa Dios apan wala kini makagamot tungod sa mga kalisdanan, pagluto sa kinabuhi, usahay mawad-an dayon og kining pagtuo. Kana bitong ikaw nga namati nako unya daghang kag mga problema sa kinabuhi, unya imo dayong blamon ang Ginoo, unya mingon ka nga mutalikod ka, dili na ka musimba, dili na ka mutuo sa Ginoo. Mao kini ikaw kini ang gisgutan nga ang pulong sa Dios miabot didto sa kabatuan. Namati ka pero tungod kay dili man gyud makagamot, tungod kay naa ang mga problema sa kinabuhi, imo dayong gisalikway ang maong pulong sa Dios. Usahay pod ang pulong sa Dios mo abot dinha sa mga kining mga mura daw naa sa mga sampinit nya mo kini sila ang nakadungog sa mensahe apan ang ilang mga kabalaka na binagayod sa kining kabalaka sa bahandi ug tungod ni ana kini mang nawala ang pulong sa Dios. Kining mao nga kining kinibong atong mga pangandoy nga makaangkon og mga bahandi mo man ang mulumos sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Muna nga atog yung hinumduman nga importante ang bahandi pero di gyud ta magpahigot sa bahandi. Muna ubang mga tao mupatay tungod lang sa bahandi pero dili man kana mo ang katuyuan. Pasabot yun kini
nga ang bahandi importante. Pero importante usab kaayo nga atong puy-an ang integridad, atong puy-an ang pagka tinarong sa atong kinabuhi nga dili kita mahigtan sa bahandi, kay kung mahigtan kita sa bahandi, di kita kadungog sa pulong sa Dios. Unya ato na hinuon mamahimo namon kita nga very materialistic. O, salamat kay doon nagyoy mga tao nga nakadungog sa pulong sa Dios o kini namunga sa ilang kinabuhi. Ang ato gyud nga lifestyle kinahanglan magmantala gayud sa kinabuhi ni Kristo. Kung maghisgot kita lifestyle, ipasabot nga ang ato nga gawi, ang atong pakiglambigit, ang atong pakigistorya sa atong isig katao, tumaw, mupakita gayud nga gapuyo si Jesus sa atong kinabuhi. Hinaot nga, mao kini ang atong mahinumduman nga nining adlaw sa piyesta sa St. Thomas Aquinas, ang usa ka pari og doktor sa simbahan, kita mahinumdum nga kitang tanan nakadawat sa pulong sa Dios. Pero ang pangutana, mitubo ba kini sa atong kinabuhi? Kung ikaw nahimong matinabangon, kung ikaw nahimo nga maluluyon, nga ikaw nakapaambit sa unsay naa nimo, gipasabot nga mitubo gyud ay ang pulong sa Dios nga gisabwag, gisabod sa atong Ginoo dinha sa atong kasing-kasing. Inautunta nga ato kining mahinumduman. Ang ato nga patron, ang atong santos karon, St. Thomas Aquinas, usa gayud kabanggiitan nga magsasabwag sa mayong balita. Nahimo siya nga pari o misulod sa pagka-Dominikano o nahimo siya nga usa sa mga haligi sa mga pari nga Dominikano. Ang pari nga mga Dominikano adunay eskwelahan nga gitawag og kining Santo Tomas University o kini gapahinumdum nga importante gyud usab kaayo nga motubo ang pulong sa Dios nga mao ang edukasyon dinha sa tong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ako di ay nga congratulations sa ato nga mga maestro sa Archdiocesan Commission on Education. Karon mao ang Teachers Day sa mga Catholic schools, labi na gyud dinhi sa Archdiocesan Commission on Education. Busa ako nga pag-greet ako mingon kaninyo dinhi sa Archdiocese sa Osamis sa mga gatudlo sa ato nga mga eskwelahan nga Katoliko. Ako moingon Happy Teachers Day. Ug hinaut-unta nga ang inyong pagsabwag sa edukasyon mamunga gayon og mga maayong bunga din ang mga tao makakita nga imong gimantala sa imong kinabuhi kinsa si Kristo, ug tungod ni ana sila nakabig ug nahimo usab nga mutuo sa kung kinsa ang atong Ginoo. Igsuon ang mayong balita nga mong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab, akong pasalamat sa tanan nga mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Nagtinabangay ang mga kaparian, ug mao nga ang mga katawhan nadasig usab aron sa ulugon ang ika-75 katuig nga pagka-lokal nga simbahan sa ato nga Archdiocese sa Osamis. O nahimo usab kini nga opening kagahapon, mao ang opening celebration agi og agi og kasaulugan sa usa ka tuig nga pagsaulog sa ika-75 katuig nga pagkalokal nga simbahan sa ato nga dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis. Usbon ko sa mga kaparian, salamat labi na gayud usab sa ato nga mga
dinha sa mga kaparian sa katedral nga gipanguluhan ni Father Lani Sereno, Father MJ Samonte, Father Jeffrey Oracion, Father Mario Magcanam. Ngadto usab pasalamat ako sa tanan nga mga kaparian, tanan gayon nga kaparian, labi na gayon ni Father Tony Sagrado, ang ato nga kining chairperson sa celebration sa 75th anniversary. Ngadto usab ni Father Jason Panagiton, ni Father Marvin Osmeña, nga maupoy mi hanay gayon aron ang mga kabataan, mga kabatanunan makasalida dinha sa pamalandong bahin sa ika-75 katuig nga pagka lokal nga simbahan sa Usamis. Ngadto usab ni Father Cody Sarinas, ingon usab ni Father Andel Jan Baran sa tanan gayud nga mga school principals sa Catholic schools, sa Archdiocese Commission on Education nga gadala usab silang mga banda. Salamat ninyong tanan. Salamat ni Dr. ni Ma'am Lucel Maglasang o ingon usab sa ato nga presidente din sa IMU ug sa tanan nga mga eskwelahan nga mi-participate, mi appeal ninyong tanan. Salamat kaayo. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kita nga magampo, padayon kita nga mo hatag sa atong kaugalingon aron ang pulong sa Dios makita gayud pinaagi sa atong kinabuhi. Padayon nga magampo, kay ang pagampo mo'y kusog aron kita mo padayon paglakaw padulong sa gingharian sa Dios. Ayaw paghunong sa pagampo, mag-inampo ay kita aron doon na kita'y kusog sa pagpanginabuhi sa kinabuhi nga Kristohanon. God bless. Mabuhay tayong lahat.